Gipahibalo sa Army Recruitment Office Mindanao ang pagpatuman og dako nga recruitment activity alang sa mga gustong mahimong sundalo sa Davao City karong Abril 20 hangtod Abril 21, 2026. Paghimuon ang maong kalihukan sa Peso Main Office sa DCRC Almendros Gym Compound sa Kimpo Boulevard. Diin Ipahigayon ang informative drive, pre-screening og registration alang sa Candidate Soldier Corps sa Philippine Army. Subay niini alang sa mo kwalipikar, kinahanglan nga ang aplikante nag-edad og 18 years old hangtod 26 years old. Single, walay parental obligation, ingon man usa ka senior high school graduate kung nakakuwag 72 units sa kolehiyo. Kinahanglan sab nga dunay minimum nga 5 feet ang gitas-on, mayong panlawas ug walay pending nga kaso sa korte. Gani gipahinumduman nga ang interesadong aplikante nga magdala sa ilang diploma, Form 10, PSA birth certificate ug valid ID aron malikayan ang kalangay sa proseso sa aplikasyon. RM